Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Siyaw! Buisit kayo, amanok! Ha! Apay man na nakasta kaya ba daw? Sinalbag kayo diti kasto abiyag? Na, pagpupudutan mo dagiti tarakan mo amanaw. Kwarta man kayo dita. Na, pangalaak kumamit ngay iti kwartak. Mangtad ka ko, nanay! Ah, Awan pulos ko kwartak. Naabakak, iti sugay. Apay maritoyang. maray, ipadulin ko man pa'y kan ka daytoy kwartak. Anya? Naabak manen ni Badong iti sugal. Awan kwarta na ita. Ha? Ay na, mabutengak. Ang mga numakita na kitalaan. Alawin. Sikat imakam mo, maray. 2,000 a pisos day tamaray. Alaak to inton ka sa pulak. Ay, uwan sige. Tapno makasigurado ka asaan ang maala ni Kabadong. Ay na, agyaman marikwanang. Sinalbag kayo diti kasto abiyag ko, anak. Nay, apay akasla kayo umatan ka na yun, makaungay, tataba daw. Hey, awan nga rod kwarta kon. Yay, ang amin di damaw, at akwartayaw. Ay, kat siyempre ado ti kwartak. Ang amin paabak yun, siguro iti sugal. Kasta nga rod nga agpaiso ko, araw. Ay, mabwisit aklaan. Di kayo ngaminan makisugsugal. Ay, pautangan na man kayo diti kwartam ko, araw. Ha? Amok nga da kwartam. Iso pautangan na kita. Yay. Di mo ko mapinautangan ako araw. Kasanaw, kat makaungat matan no jak pautangan. Ay, una yun ayaday di abadong. Di kayag danag, 200 pisos lang tintad kao. Ay na, kurang na dayta. Amaw, agpupudot day jay no awan kwarta na. Anya? Pagpupudutan na amin nga da dito'y balay, ultimo manaw. Yay. No adda kwarta na, dumayo amapan makisugal, numaabak, agguuyungan. Ay, saus. Iso ano mabalbalen ko araw? Saan mo apapautangan iti kwarta? Pautangan nakman iti uray 5,000 a pisos, paray. Anya? Agpakpakasi aking ka, paray. Pautangan nakman. Ay pangusaram aya iti kwarta, pari ba daw? Ay, kwa. Ay, pagpuunak kuma iti sugal, paray. Ay, no pang emergency abanag. Ay iswa, agpautangak. Anya, Agam na pagsugal mo. Ay, nibur. paray. Apay ni Pari Badong, Inteng. Agbirbirok iti kwarta a pagsugal na kano. Anya? Umut-utang ng jak pinautangan. Ay, rumbang laeng Sapay masuron. Makaungat pa'y api manaw itay. Ha? Apay basol ko aya, no impaabak na iti sugal ti amin na kwarta na. Ay, maikawa siguro, no awanan kwartana. Naglaing tumit ang makisugal. Bisit na talaga ti kastoy abiyag. Ayun ay kamutan ba daw? Dinanog mo mutan ti didain. Hawan pa'y pulos makukwarta mo da tao. Sinalbag. Di ka man aglaaw-laaw. Imposible mangawang kwartam tuyang. Kwa. Anyang ay taramidom kanyak. Bagkalang ka ita. No di nakikanit ti kwarta. Anya. Kuha ba daw? Anya. Ada kwartak. Intad ko kini Mari ko anang impadulin kao. Ay, alak. Alak. Ay namaray. Awanan ti duldulin ko a kwartak. Anya? Iso apang nga asem. Tangdanan nak nga aglaba ko makadagiti malabaam. Apay ko maatangdanan ka. Katawan mo't aramidak, maray. Ay kat padasamot at agsik-sik kawil di tangag tugtugaw maray. Anya?
Tila ibagbagamot, mare. Uno saan, ureg dalusa ko na dito'y paraangan ti balayaw. Alaman laengan, Marituyang. Sikan ti aglaba, tatangdanan ka. Ay na, agyamanak maribanang. Ay, kaasi kamot, no awan kwartam, Marituyang. Ayan titangdan mo. Iyagmon, tayo supay ngayon na yun ka. Ay, day, adoy. Ha? 5 pesos only. Apay, panagkunam, nanginaya ti tangdan ti aglaba. Ha? Okay. Sana balay tuyan. Umanayan na ito. Ala, panawan ka pa'y nga raw. At danto pagsugal ko manay. Baring no makasubutak tan. Mala, inkanto manon makitang dana. Nakon. Ha? Na, tayong panalbag na matingin rigap ti ruangan. Ay namaray, agbababawi ak anak ki asawa kinibadungkaw. Ay, na yan ti kasta nga ibagbaga, Marituyang. Uray kumamot ano manggag tapno at da kwartana. Sa bagay, naimbaglaangan ta sana ka nakiasawa. Ang umsan mo't kit di ngagpapada amin alalakay, maray. Sa bagay, Oray agbakbakot ako na balasang. Nukas ka ni badong mao ti maasawa. Ay maray, agpakpakaasi ak. Pautangan nakman pay laeng itibagas ken asayn. Di ka danag. Pautangan ka, Maray. Ay, agyaman ak maray. Bayadak to, no adda pakitang danak manon. Sige, no kayat mo. Umay kanto inton bigat, tatangdanan ka, Maray. Ay nagyaman ak maray kwanang. Kayat kuan. Tuyang may lab. Bagay ko ka di dahil tubis nga ikaw. Sa dino man ang tipapanam. Ina makisugal. Maring no mga bakakitan. Anya. At dalamlamayan da, di takabangibang a lugar. Kahit upay, ti agsusugal. Mapalabat siguro ti talungal daw, kahit sakto agawin. Anya. Ay, sapay ko mga rud at mga abak ka. Tapno di ka manin agguuyong dita. Na, hindi tuyang may. Kumusta kayo umatan nga, Nanatuyang? Ha? Nasayahat ka din ni Tata Badong kada kayaw? Di na kayo uyungan? Tadabasit kwarta na ita, kwaraw. Anya? Kapilitan nga inted kung ti kakaiso na akwarta. Kayat kulaang ti kapya. Ay, ungayam. Ibagayon tuman, tabayadan ng ti utang na kanyak. Adda utang na kan ka? Tay duwagasot nga apiso si day. Amala, di ka agdanag, tasya kung ti agbayad, kwaraw. Ay, agyaman Nanatuyang. Mabit lang! Kapaya nagbayad ka namang ilo ka titiri daw. Ay, kwa. Naabakakit isugal. Kugtarang kanay. Ay, unay matan ti pampamayam kanyak nga asawang badang. Hindi ka man nagsangit-sangit na makabuisit ka kikitay. Ay, sige, panawan ka nga rudan. Ay, tuyan! Ika na kiti kwarta! Nagloko tayo ito yung bakitanay. Manulatan. Ay, idarom mo dahi ta apari badong. Ay, agpanunot ka maray. Saan arumbang dahi ta ngararamidin da? kuwalaangan pabagbagaak ni badong kuken ka, kapitan. Wala. Tano aramidin ng tupay. Siya kung ti mangireport kan ko na. Kapitan. But nga nakaabakal na ka. Kat mo lang ikam 80 kwarta. Ay. Kaslapay kit din mabutengak nga agawi di jay balaymay. Ay, agawit ka. Di ka agdanag. Nubakal na ka ni pari ba daw? Anya. Ibaon ko ni Kwaraw. Tapno anawa na. Sige nga raw, kapitan. Anya dagitaw, ikabadong. Quintas, kinsingsing na kita maray.
Kas makita may. No jak agkamalay. Na nga tumatikarats na dagitoy. Wain, husto ka maray. Iswa gatanga man. Ilakon kanyak. Ay kung na. Ilakaw iti nababalaan. Tinaskay na kwartak ita. Nangalaam ka dagitoy nga ikabadaong. Ay, kwintas na iti apong ko na ita, maray. Hinduldulin kaw. Ay, awan kwartak. Ilakom laangan iti sa balay. Ay, no kasta karon, ipan ko ilakaw, iji ili na kita. Ay, aguray ka, kabadong. Ha? Ay, bayadak. Ay, ngam, tugibs, waon. Sige, maray. No problem. Maray, nakitam ka din ni Badong kaw. Apay, ay, atunggal umay ka dito tirsi, nakagsangsangit ka. Ay, linibas nga min ni Badong nga inala jay sing-sing kan kwintas ko, maray. Ay na. Pudno ti atap ka, marituyang. Ha, Ako kuam dagi jay nga alahas nga inla ko na kanyak. anya? Kunana nga ipan na ila ko ija ilay. Ngam, kuna ka siya kon ti gumatang. Ay, nagyamanak marikwa ng kukwak dagi jay. Adda kanyak. No isublim ti kwartak, isublikmatken ka, dagiti alahas mau. Ay, nagyamanak maray. Nagyamanak unay. Mapan kayo kanoy di barangay haul tatabadaong. Nagko na. Niyangkal kaw. Hindi ko maaga po ang mapanak iti ngay. At dahil dyan ni nanatuyang. Napatag ka no ti pagtutungtungan niyaw. Anya kanumo day tangay. Yak kayat ti mapan ko harap. Anya? Awan mo ti amok abasol ka. At da, tatabadaw. Mapan kayo ngamin tap no maamuan niyaw. Anya ko matibasol ko paray. Basol mo ti panang buteng mo kani Marituyang. Anya? Di mo amuaya, mabalin ka ang makaswan iti tret iti aramidem. Paray. Tunggal maaba ka iti sugal, pagpupudutam ti pada mataaw. Ha? But ngampayan ni Marituyang, tapno ikan na ka iti kwarta. Kuha paray. Biribad day ta, nga aramidem. Kunam akwentas kan singseg ni apong mo tinlakom kanya, kabadong. Ay, maray. Tagayam ko kwa ni Marituyang. Nagulbod ka kanyak Ay, salbag ka ba daw? Asawa nak, ngumtak-takawan nak. Naruda. Ay, pakawanan naktuyang. Nagdakas ti aramid mau, gapoy ti panagsugsugal mau. Ay, usto na natuyang. Pagbabawya ko, nagita nga nararamid ka. Agyaman ka, tanaanusak nga asawam. Tano saan? Sinaan ka talaga? Ay, saan pakawanan na ko man. Agbalbaliw akong tuyang may lab. Sige. Pakawanan ka nga raw. Ay na, agyaman na tuyang agyaman na kunay. Ay na, tatabadong. Liklikan nyo nga min ti makisugal. Taawan na saya at nga itdan ti sugal. Ala sigay! Titan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.